Hanap ko sa i-share si God sa tuang life. Kung naa kay relasyon kay God, naagid ang gugma ni God sa imuhang kinabuhi. Ang gugma ni God sa imuhang kasing-kasing kailangan naagid permente kay para makapasaylo ka sa mga tao nga nakasala sa imuha. Kay tuod na man ang Ginoo sa imuhang kasing-kasing, so kailangan higugmaon gid nimo siya, no, i-show nimo ang love nimo nga gikan sa Ginoo. Kay kana nga gugma gikan gid na kay God, kay bisan unsa nga sakit nga nahitabo sa imuhang kasing-kasing, but still makapasaylo ka kay tungod ang Ginoo na sa imuhang kinabuhi. Kay ang Ginoo mahigugmaon, yes, maunay kuan ni God, mahigugmaon siya, maluluyon ang Ginoo. So ang imuha pong kasing-kasing maluluyon pod og mahigugmaon kay tungod na ang Ginoo sa imuhang kasing-kasing. Bisan unsa kadili maayo ang gipakita sa tao sa imuha, but still you can forgive them, no, kay tungod naa si God sa imuhang kasing-kasing. I-show nimo ang love nimo sa ilaha, bisan dili sila karapat dapat higugmaon, but still you have to forgive them, you have to show your love to them, nga makita gid nila ba nga ang imong gugma dili gid siya basta-basta, kay tungod kana nga gugma gikan gid na kay God. Grabe na nga gugma kung gikan na kay God. Gusto ni God ba nga higugmaon nato ang atong mga kaaway, di ba? Sobra kahirap ana, pero pag naa si God sa atong kasing-kasing, mahigugma gid ta sa ilaha, bisan unsa pad kadili maayo ang ilang gibuhat sa atong kinabuhi, bisan nasakitan tag maayo sa ilang ginabuhat sa tua, but still mapasaylo nato sila.